Anaa sa 200 ka mga bata sa Davao City ang gipahalipayan o gihatagan og regalo sa Davao City Police Office karong holiday season atong sa kick-off sa Pamaskong Handog 2024 sa Kapulisan. Atong silipon sa report ni Argil Relator. Daw nahimong Santa Sleigh kining patrol cars sa nagadaiyang police station sa Davao City. Dihang gipang adornohan og Christmas decorations. Dunay balloons, dagkong box sa regalo, nga gipang patong, lanterns ug uban pa. Inay ilang naandang kalo nga kalakip sa ilang uniforme. Santa hat ang suot sa mga pulis sa Davao City alang sa pag-welcome sa 200 ka mga kabataan gikan sa nagadaiyang barangay sa syudad. Malipayon ang mga bata sa pagsalmot sa ika-8 ka tuig nga pamaskong handog alay sa kabataan sa Davao City Police Office. Sa maabot nga Pasko, ato ipa-feel sa mga katawang Dabawenyo, sir, nga pulisan, natay panahon, sir, nga maghata og kalipay sa mga tao din sa, siyempre, din sa makita nila sa mga mobile patrol cars, nga dili lang puro dakop, sir, no? Nalingaw gayud ang kabataan sa mga padula ug syempre nakaandam sab ang mga ubay-ubay ka mga regalo sa matag bata nga dunay school supplies, pagkaon ug mga dulaan. Gikan kini sa pagtampo-tampo sa mga pulis ug mga donasyon gikan sa ilang stakeholders. Gawa sa headquarters, doon na sa isamang aktibidad ang matag police station sa ilang area of responsibility. Kauban si Metro Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.